Paghusay sa usa ka away pamilya nga gikalambigitan sa pamilyang Sinsuwat sa Cotabato City. Nabulabog sa Pinusilay. Police escort ni Mayor Lester Sinsuwat patay atol sa hitabo. Dugang detalye sa report ni Jestoni Humamil. Kuha kini atol sa nitabong pagpamusil sa Barangay Rosary Heights 6 sa Cotabato City Martes sa hapon. Madungog ang pipila ka buto sa pusil. Gani, makita kining van nga miatras atol sa buto-buto. Dayong narawag ang mga residente ug kapulisan. Una matud pa nahitabo ang insidente. Adunay gihimong reconciliation talk ang pamilya Sinsuwat nga gipangunahan nila ni Dato Udin Sinsuwat, Mayor Lester Sinsuwat, former Congressman Ronnie Sinsuwat ug uban pang miyembro sa ilang pamilya. Nagkaroon ng initial na pag-usap-usap yung pamilya Sinsuwat para daw maayos ang sigalot na nangyari sa kanilang pamilya. And nabigla na lang daw sila nung biglang nagputukan. Sumala sa Cotabato PNP, base na sab sa saysay sa mga witness, doon na kunoy nahitabong pagbinaylo ay og bala. Apan gipanghingusgan ni Dato Bimbo Sinsuwat nga walay nahitabong pinusilay sa gawas sa balay ni former Congressman Dato Ronnie Sinsuwat sa Rosales Street sa Barangay Rosary Heights kung asa gihimo ang reconciliation talk sa pamilyang Sinsuwat. Atol sa hitabo, patay ang police escort ni Dato Udin Sinsuwat, Mayor Lester Sinsuwat, nga giilang si Police Staff Sergeant Zaraman Mustafa Dioculano. Nadala pa sa ospital ang biktima apan human sa pipila ka oras namatay kini. Nung humupa yung putok, nakita yung katawan niya nakahandusay doon sa kalsada, duguan. And initially, yung tama po niya sa ulo. Gani sa pagresponde sa kapulisan sa lugar, doon na sila naharang nga usa ka SUV. Apan may palag kini nga may resulta sa pagginukdanay. Apan naapsan gihapon kini sa mga otoridad. Na-recover gikan sa sakyanan ang 11 ka armas o gilayong giaresto ang upat ka mga lalaki nga sakay niini. Gikumpirma sab sa Cotabato City Police Office nga usa sa upat ka mga lalaki nga sakay sa SUV, usa ka sundalo. Gipanubayan pa sa otoridad ang koneksyon nila sa insidente sa pagpamusil. Subay sa testimonya ni Dato Ronnie Sinsuwat sa otoridad, gitudlo niini ang usa ka compound nga dunay upat ka mga balay do sa iyang balay, nga didto matud pa nagikan ang buto sa pusil. Matud pa, nasaksihan niya ang panghitabo. Busa gilayong nagpahigay ng operasyon ng kapulisan. Na-recover sa usa ka balay ang upat ka mga basyo sa bala sa pusil sa 9mm ug M14. Pinasok ng police yung area and nagkaroon po ng searching doon sa area, kindirang area. And after clearing, meron pong additional na 6 na katao ang na-accost o na-aresto. And yung mga taong yun, ng 6 na yun, ay positively identified po ni Dato Ronnie Sinsuwat na sila daw po ang kasama sa pamamaril. Posibleng magatubang og kasong paglapa sa illegal possession of firearms ang upat ka malalaki nga sakay sa SUV kung mapamatud-an nga nalambigit sila sa pagpamusil. Pasakaan sab sila og kasong murder, lakip ang unom ka tawo nga na-identify matud pa ni Dato Ronnie Sinsuwat. Padayon ng investigasyon karon sa otoridad. Positively identified po ni Dato Ronnie Sinsuwat na sila daw po ang kasama sa pamamaril. And maliban din po doon, meron pong bali 4 na basyo ng baril, yung basyo ng bala na na-recover sa second floor ng isa sa mga bahay. So 4 po yung bahay doon na kinlear. At Gikatakda nga maghatag og opisyal nga pahayag ang pamilya Sinsuwat kalabot sa hitabo. Ako si Tony Humamil para sa One Mindanao.